Hi guys, sayo mi nakauli karon. Sabutiki ko. Sayo ko naka-upload so sayo nakauli. Sabutiki ko. Daghan ta matrabaho sa balay basta hayag pa ta makauli Ayan na guys. sila manay guys. Ay, tabuan. Nanang sakyanan lang ni Doy guys oh. Muna lang sakyanan. Naglakos. Tulad ito sa mano yung nagkawa sa itong sakyanan na Doy. Nakauli na si Doy. Tulad mano dito naghunong oh. Ay na. Kasi magdito to makagila kukoy. Nay nagsuro yung isda guys. So nagbili ako ng tunga sa kilo na bulinaw. Ako ni butangan og itlog para na mabaw ni Doy ugma. Ito na, nailak ko. Bulinaw, gagmay nga isda. Pwede na. Kuanon. Pwede na. Butangan sa itlog. Pwede na. Kuanon ginamuson. Pwede ginamuson. Ay, ginamuson ako. O ginamuson. Pwede gini sugbahon. Ginamuson ako. Pwede sugbahon. Unsa kay tsura magsugba sa bulinaw oh. Nga perti ka gagmay. Sayo mi nakauli kay nanigway man si Riri sa baka na ihatod na lang din mi dinhi. Wala lagi nagkuhan si Maloy. Toto nag-agi dito ilan ni kuan siguro. Wala, Oh. manggit na man ako nakita. Maragkis sa nina. Napit. Nagsakit sa truck. Wato siya paglapos magiging dito kapoy lang siya. Dito to nag-agi na kukoy kung dili ang hapit to dito ila itsang. Lagid. Masay nag kuan. Wala man na akong tanaw. Ito na ang nabili ko nga isda. So, humana na siya hugas. Nag-request si Alan nga magsabaw. Nay. Putangan ako kamunggay. Nay. Nakauli si Alan guys, kay gihilantan siya. So, magkuan ko, magsabaw daw, magprito pod ko para sa balo ni Doy ugma. Nay, bilar mo na isda oh. Ha? Bilar. Kay, Nagpula-pula man oh. bulinaw mo na. Gani, nabilar na siya gabi iba. Bulinaw na siya, dalawang. Nabilar na ginaan. Murag dalawang. Murag bulinaw, murag dalawang. Quiet lang dito lang de. Nay, Ha? Kasi ikaw may bilar. na bilar oh, nagpula-pula oh. Naong ginarilo na gido. Ikaw siguro bilar. Di man pula akong mata na ilaki pula mo. Nga kay hasang ni mo pula man. Dili brown. Sige na, quiet log ka. Wala dak itlog. Itlog. Tulo ka mo. Wala lagi dak itlog. Ay, duha na lang, duha. Nay. Guys, naluto na ang tortang bolinaw. Ayan. Kana guys, balo na ni Doy ugma pamahaw pa ni Utsu. May bahaw nga kanin oh, sinanlag. So ito ang request ni Alan. Nagbukal-bukal na. Kawasan na ito na kami naluto na siya guys. Ayan guys, ready na ang aming hapunan. Mayroon pang humba oh. Ayan ay sabaw. Kanibalo ni Doy ugma. Si Mimi kumain na, si Relona kumain na pod. So kami na lang ang kakain. Sa kanatamaan, sa anak, sa Sulod Santo, Lord, thank you sa mga blessing, panalangin na ihatag mo kanamo sa matag adlaw Ginoo, salamat sa mga grasya, diya sa baanan ng kamot na mahal. O kami pagkaan sa lagi sa Ginoo, na kami nagkapangaya kanimo Ginoo, o bendisyon, na makawala kanimo bulat yan sa kasalawas. O tagaan kami sa grasya sa timog adlaw, sa mga ginamot ka, ang isto, sa amin. Amin. Kain pa ninyong lahat guys. Kani humba pa ni gabi ede. Napapasulod. Kasus na pa man ng mantika. Magkape man ko.
Kamulo ko luto ng api ko. Ha? Ba? Bugnaw nang ininit. Kaya ganina patubuntang ininit man. Butang yan ang tumbler ang ininit karon kung umot ko mabuntag. Kaya imulo ka na 24 hours. Permaan na. Bago rin na. Ako nga. Gusto mo talaga hindi na tumbler. Ito pa tayo. 200. Aqua Plus. Ha? Aqua Plus. Siya ko plus. Tumbler. Ang kape manggod ko guys na nagkaon kog kuan. Kabugnaw. Nagkaon kog sopas. Wala tayo tubig. Lang. Si Rilona, managkaon. Naman ko'y humba na nangaon sa nagbahaw. Alam yun, doy? Yo. Murag na ba tayo? Nato yung isda ko balon. Ano yung balon na mo? Ano ba? Noon na ako. Wala naman harap. Okay kang hapag. Kapag yun. Hindi nang ba sila. Sa nang ka, ang snibi, paulan, gano'n, kuha na to, kauna. Ang gutuma. Snibi pala, basa na midaan. Antod din yung abot alas 4. Ito mo ringkot dahil. May ringkot. Ito ringkot. Ano ito balik ko tayo? Ito ringkot. Sabay mo siguro maglingkot, diba? Yun, ringkot na kuwan. Tara, ito kumada ba eh? Ay, humok sa ringkot. Kaya dyan para sa Janis. Di man kasi kamada. Mada. Hili, Shopee ka to ni Gordon. Pataka. Mada, na nga. Ako din ang kauban na. Sindiral, din nagpalit. Kaya hindi tayo kasi singkot tayo. Diba si Janjan nagpo sa kamada? Ay, sa kuwan to ah. Shopee to yung order karere. Naparisod anirek na nabilin oh. Inasin man na bansi. Hindi mong gawin ng init pa ba? Katipan mo ito. Ano ang atanos? Bahaw man siya oh. Ano mo dira dek ibawagan tamo le. Sinanlag. Mana lagi taon na? Muna. Kani doy. Di ka na nitay? Ikaw doy. Sayang ko na. Ming! Sayang. Sayang. Hinay lagi na siya. Matira, gina ba? Init ba eh? Mugoy init. Yan pa. Matira, gina. Ari din eh. Sige kita dia. Gabay mo ko na battery ka na ako. Ano ko yung battery na? Panihapon. Ah.
Yung sabaw sa konti, nani ko. Kuan ko na siya guys. Iri nga kuan apot nya di duol Ang sabaw? bugan. Ang sabaw? Ha? Ang sabaw? Ha? Ang sabaw? Ang iring bangay singgita, iring nga apot. Oh. Hindi ako yung sabaw, ang iring. Gago mo ka doon. Ang tamo yung din eh. Ang lamit yung sabaw, sa anak din ka nga. Iring muna sa hapot guys. So lami ang sabaw. Kasi man yung lami ang sabaw. Lamit daw sabaw ni. Ang Kani ba yung isda? Na imugi ining ka nga. Ang kana siya guys, iring na siya nga la. Apot di. Magtuo sila nga iring ni nga apot ang sabaw. buang ang higro ka doon. Una na ganong dapat tulis ako na sabaw na. Kung lang yung nagkaon lagi. Si. Yung sabaw ang iring. Ay, kadto ko siya duol. Pero hulugi dia sa ilalom. Kaon na siya. Man ako kaon guys. Hulugi na sa ilalom dito. So, Amigo sila ng ituyo. ito ang kaon na ito. Bahugan ko naman to. Diri naman ang kwantay nag-sorbi na. Ang kwan sa dako sa subsidy siya nga. Kulat na lang kuno sa kwan. Kulat na lang kuno sa patawag sa Morisco. Ano, pila-pila ang gasto. Libre daw. Papel ka ko na yung gusto. May lang. Paghihok ka sa papel. So ito na guys. Ready na ang balo ni Duy. So ito ang ulam niya. 5 ka circle nga bulinaw. Yang sudan guys. Pamahaw na niya paniod to. Daw doon na siya tapi. Orderan siya nalan og tumbler sa Shopee para doon na siya kape. Bawon siya kape guys. Inom pa siya kape. So nara to na ning takloban kay aron ato na sud kay alas 3 na. Ang kanon nagkatakloban gid siya init pa. Ning pagkaudto ko nung agbasa. So, itong sakan. Okay. Ayan, ready na guys. Kanina pala itong sudlan ng eco bag. Ang salopin gahapon basa. Yan, silupin. Kay Doon ako sinila yung silupin. silopin. Karon na. So ito na, naka-ready na. Kanina sa gabag yung dadon guys. Kaya basa ka itong isa. Na yung mapulihan. So ito naka-ready na ang iyang balon guys. So yung sanina. Ang guantes kisod ako silupin kay perting basaa. Kalubagan. So ito ready na. Pwede na ta matugog balik. Saba kay kaming ba? Okay. Pwede na ta matugog balik guys. Hi guys, nandito na kami Ilamador. So nandito ang mga anak ni Budog. Hello guys. Si Saksak. Si Amay. Si ako. Guys. Si Mimi akong kauban. Na si Mary Grace. Hi guys. Hello.
and Madam people and saw me. Buntag na sila nagpangas, daw naglaba. Si Mirigres ang gipalaba ni Budog. Si Budog tuwa na, naglakaw na. Sa may magibuhat niya, Mother. Galing. Naghaling si Mother kay magsaing siya ng kanin. Ang sabi na gituwa ni mo Miriglis nga. Bulaw. Saan na madidi kakao? Kaya lalo may kwaon. Hindi pa na siya musiga. Hindi na siya para sa palkata. Amin na doon ng ice water, ma. Lalilin? Lili. Nung labon kaya walay sulod ilang ref. Walay ice. Ang tanga na ito na rin ganina. Manigway pa to siya baka, ma. Bagay aman. Nagdaro. So ako nang ihawas ang iyang nilabhan ni Mary Grace, guys. Kaluisad sa bata. Siya tao nang ipalaban ni Budog. Ang sama ni Mary Grace, imuha pa ni. Matrapo ni, ma? Iya ka man ni Miriglis. Diyan ang samina. So, dahil natulitang sa planggana, guys. Walay tubig day dito sa inyo, Mary Grace? Wala. Okay. Naroon sila yung washing dito, kaso wala sila yung tubig. So, dinhini, Budog gidala kay nako'y trabaho daw si Budog. Nagani ka nakagas ang tubig ni Mother. Kuan, pilam ni kasi mana yung labunon ni Mary Grace. Ha? Pila naman ni kadlaw. May trabaho na pag-adto rito. Wala yung gusto nila Miriglis. Pag na yung sunurong maglaba. Nakapos pa sa kayo nga. Layo na kayo din nila magpaglaba. Nangaway tubig lagi. Tubig, amin tubig. Kaya tubig nila dito. Isa kasaksak? Nansa ka? Ha? Anong bagot-bot magkasaksak? Wala. Yung gikuhaan ng Lola? Ha? Gikuhaan ni Lola? Nawigi, Angon sa? makaon. Hindi ka panghatag ni Lola di ay. Masag. Oh. Kaon ni Lola ang makaon. Didin, madili na rin maglaba ito mong ate di ay. Dili na. Ganong dili na siya maglaba? Ayamot lang ni Papa. Isang ate? Ayan, gusto ni Maribel nga. Ninyo. Kuman yung tanggal ng bakos, gilulod man yung apil. Agoy ka ni. Gilulod pag apil ang bakos. Unahon mo pagsulod ng tada ni mga sanina, tanan. Dili sagol. Isa may naglunod na ni Marigres, imong papa, ikaw. Papa. Kabuutan din yung papa. Birigil din yung papa, di pang sagol at yung kasunis. Wala lugar mo yung kasuot dito kay Bulingon magtanan. Wala. Nagdala mo ilisan ninyo, wala. Wala. Ano man, saan mo nagsala? Ang papay. Ha? Ano siya di. Wala raman dami odto. Nagdala ang tamo kaya mga ligo mo.
Paghalay, pagwaswas din na niyo daw, paghalay na yun karon mauwas para masuot ninyo. Sa mga ligo mo. Kain ka, isa? Dili? Kain ka? Di, sakit. Ang kuha si Lula. Wala lang, di ko na magtagaan. Kami niya migit. Ha? Kami niya migit. Pag-imigi. Ganyan magtaganin mo lula sa Kasi mga kuwan, may sa tatagaan. Huwag ikasak, ikataganin lula sak. Ano? Sak? Ha? Huwag ikataganin lula. Sa balay po guys, nang labat to si Lula pag ikan ako. Labas siya sa kuha ni Doy Karbaho ay. Kami tiyo tupakan ako. Agas man tubig sa balay, schedule man. Tung, oh. Sabay kakaon. Guys, nahawas na ako ang kuan. Wala ni Teki, ako nagwaswas. Kumanag-washing. So, Hindi na niluan. Kana. ako na lang maguswasan eh. Ako ning isunod. Grabe kay kabuling ah. Ang guwi ginawa ko. Muning resulta sa uway mama guys. Ako di sayon. Sayun. Di sayon maging inatay. Last na siya. So ato na din siyang ipatujok-tujok. Kailangan gid siya nga kaduha gid siya tuyok kay ngano hugaw ka sa nga tanan. Saksak sa palihugma kay basa ko kamot. Yun, tapos mulod. Ayo uy. Dili nimo na bugatan nimong washing kay gamay single ba nimong washing. Dili nimo na siya bugatan kinanglan nga ang kuana na nakabutang ba mao kay 6.5 kilos ra biya makasulod. Mura ginay mong ibutang. So ato ning tuyokon og number 15. Okay. Ato rin ang takloban guys. Daw ka na ato ng waswasan dito sa sapa. Sapa ta magwaswas ma? So di ako magwaswas sa CR guys. Di ako nagwaswas guys kay narap di man makasaka ang tubig. Palingon ko guys sa hair salon. Di man makasaka ang tubig so di ako nagwaswas.
Hindi na mga batangat ko kung nana, bukit sa laga. Malagan niya na sila kay ba. Nalaag din sila kaya ako may naglaba. Uy, basta guys, Merry Christmas na maglaba ha. Kaya dagko man, mga kasunis sa ni budong. Si Rilona gani, kinagmay lang minit maglabahan niya. Ako kay si Rilona. Merry Christmas pa baka ha. Ayun yung bata. So, man ako was-was, ako na nimbutangan ng daw ni. Kaya na may daw ni gipalit ni budong. Danat na mag-daw ni guys. Lumayo ang butang sa repeat nga. So, ito ang downy guys. So, ato na yung downihan. Katawa man kami, Grace. Sige, panghalay din ni dito karon maka mauga karon makasuot mo, makailis mo. Uli pagpangita mo dia sa mga sininal, kaya mga ligo mo. So, ato na ning ibabad, guys. Ibabad ang sayna ni Budog, karon mahumot. May si Budog. Saliga naman ni Budog yung dalaga nga. Agoy. Was, kumana na og daw ni guys. So, ipanghalay na ni Mary Grace. Sige, ge, panghalay na ge. Karon maka May naman ako, ana. mauga na ninyo sinina. May naman ako. Ikaw, ihalay na ito ikaw. Ano, kapag na? Oh. Apila na siya tanan paghalay. Karon ugay yung daluhan niya. Una na dito pagkatod ka. Okay, gaan ra man na siya. Ito guys, ay last na to. Last na ang tuyo. Pero sa ikaduha, ako na nang waswasan. Masabado ko mag-pill-up. Ako na nang waswasan ang ikaduha guys. Kutinik yung mga sinina ni sa bata. So, ang daming tubig. Diyan tayo maglaba. Dali natin putang ng minaswasan guys.
Kumana nagwaswas guys, so ako na nang darnihan. Lord, sa doon si Suki na sasala. Kunya ka na. Gatang mo ganyan. Nailak na ako. Atong ibabad guys. Sus, gibutakan ng tanig kuan man, John Rocks. Lagong masinas bata. Ikaduha ganin tuyok guys, pero kay Buwan ka ng sunrooks. lagi. Wala na John Rockan. Sa sunod, na si Budog nga magdala si John Rocks dire. Kaya ron, John Rockan yung mga sinas bata, okay lagong kayo.